Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. I'm sorry, Ellen. On duty magud si Rian. Mao mi balibad siya nga makikita nako. But anyway, daghan ako gipatabang aron pagpangita ni Jan. Kung hain naman gid siya ron o kung unsa ni tabo niya. Mao nay akong gikahibot ngan og maayo, Robert. Kung nanong kalit lang nga nawa si Jan. Bisan giunsa na ko pangutana ang akong kaugalingon kung unsay akong nahimong sa niya, pero wakit ko'y mahinumduman. Kabala ka, Ellen. Buhato na sa tanan na makit-an kit si Jan. Ang ako lang gikaadlo kan, Robert. Kung unsa? Kung simbakog dunay daotang nahitabo niya. Ellen. Ipalayo lang unta na. Pero di na may atong isod sa kanuna. Nagtuo ko nga, doon na lang tinggal hinungdan nga nung nawa si Jan. Nga suod ko usab kaayong higala. Nga sukat pag kanya atos kag may kami. Di nilabaw pag kanya sa igsuon ng among relasyon. Jan. Buhi pa ka si Jan, Robert. Buhi pa ka siya. Ay pagsulti ko niya na, Ellen. Dili ko gusto makaduog niya na. Dili ko gusto mawad-an o paglaom. Kaya sige, pakaingon ko na. Doon na lagi tingali bugat ninungdan nga nung nawa siya. Kung muna kinahanglan nga may pawaan o atong patugkad ang tanang. Congrats, Robert. You're the best. Thanks, Jan. Pero murag sa'yo pa ng imo nga, I'm the best. Sika nagyapon ko nimo pag top sa atong periodical exam. Ikaw mo'y the best, di ba? Ikaw good, Bert. Ikaw gid ang the best kay sukat pagid sa elementary pa ta. Pirmi lang ko magsunod nimo. Ug masikan place ko nimo sa mga exams o sa bisan unsang competition. Bright ka man gud. Si Yoy. Bright mo buga. Bito, pero di ko makalupig nimo. Dili kay ako lang. Kitang duha ang the best. Ang buto ko ipasabot sa you're the best. In general man. As my best friend. As my brother. And everything. Ikaw ha? Hubag bisang atay tani mo pag ulo-ulo nimo nako. Ulo-ulo gud. Tinudanay man na. Wala makalabaw sa mga close ni Jan. Iling, sa bisan unsa. Kung sa iya makaon, mausap nga akong makaon. Kung sa naan ako, naan niya. Robert. Kung sa iyang problema, ako sab nga problema. Vice versa ba? Sa pagkawa ni Jan. Ingon sa nawaha na usap ang tanan ako. Kay uman namatay nga akong mga ginikanan. Si Jan. Si Jan ra gyud ang tinud-anay nga miduyog sa akong kasubana. Wala siya sa papagmama Jan. Mag-unsa naman ako. Ayaw pag-ingon na, Bert. Kay, wag na ito gamot ining kalibutan na. Mabot ka na itong tanan ang kamatayon. Ayaw pagpakawa o paglaom. Maluin ang Ginoo. Pagsuway rin ng tanan mo. Pero ayaw ka palaka. Bisag magkinaon sa dilit kabihaan. Ipasalig ko na mo. Jan, mag-agsa ko dyan. Sige. Hirak. Ayaw pong gagipati ni mong kaguula. Kawan ako'y kapaingan na itong tungura umon sa pagbiyan na ni Papa o Mama. Tungo sila pagkadiskrasya. Dito ko mupuyo sa ila.
Gipakasama ko ni Jan nga, di lang kay igsuon. Labaw pag yun sa igsuon. Gipakasama sab ko nga sa iyang mga ginikanan, nga sama yun sa ilang kaugalingong anak. Ila akong ipa-eskwela. Gihatagan sa tanan nga akong gusto sama yun sa ilang sa mga anak. Bisan, iyon ato ka mabulo ko ng among relasyon ni Jan. Kaming duha kanunay ang mag-compete sa klase, bisan sa unsa gyud. Pagkagusto sa usa ka butang, pero di gini mag-away. May mahigayon tuon nga mulabaw ko niya, pero mas nagdabig yun siya nga may mulabaw. Daghan man tuod kong amigo, pero mas daghan siyang amigo. Bitaw, ambot kung gano. Kung usa siyang magustuhan, ako masab nga magustuhan. Sama nga kung unsa ako magustuhan, mausab. Makagusto, makauyon sab siya. Ang diferensya lang ako kay manggiwaon ko. Dili ko makasultis tinuray kong bation. Kay dag-on ko sa kauaw. Ug bisan pa kani siguro, dili ko mauaw sa mas klase, sa mo pag-eskwela. Siya lang gyapon ang mulabaw. Di lang gyapon ko makalupig niya. Bisan ba sa pagkagusto sa usa ka babae? Parehas mo. I mean, doon na ba'y mga hikayon nga? Kung makagusto siya sa usa ka babae, makagusto ka usab. Sama nga kung ikaw ang makagusto og babae, magustuhan sab niya. Mao ba, Robert? Robert? May kayon nga ingon niya na. Apan unsa? Si Chan, di siya maniguro sa iyang kaugalingon. He would rather accept nga di niya maangkon ang usa ka butang. Ako ang kanunay niya siguro. Mao ba? O, ingon na nasab gid ko ngadto niya. I would also ask him kung nakauyon ba siya sa maong butang. Kaya kung parehas mo siya usab ang ako siguro. Wala ka di ay makalabaw sa inyong relasyon, Robert. Yes, tinood. Wa na kiyo'y makalabaw. Maong para na ako, si Jan usa ka bahin sa akong kinabuhi. Maong nga kung simpa ko. Kung simpa ko, patay na gid siya. Kung masiguro na kung maunay na hitabo niya, mas maay na lang sab tingali nga maunay may tabo na ako. May pagmamatay na sab ko. Ngilngi ka day sa kasulat tong Robert o ni John nga imo hinigugman no, Elaine? Mura mag-Romeo ang Juliet. Ay. Namati day ka sa among panagsulti ni Robert ta siyang? Ay, ha? Chori. Himatayo na sa kita ko, uy. Unya, chismusa pagid kaayo. Chori, Elaine, ha? Chori, gyud. Nahilo man. Elaine, suko ka na ako. Chori, ha? Naunsa masadyod ko, uy. Chismusaha sa cute. Suko ka na ako, Elaine. Wa man. Ay, sigurado ka, ha? Tingali bayag na suko ka na ako, kay naniid ko ninyo ni Robert. Wa lagi. Basta, ha? Basta bayag yun, ha? Ikaw kita siyang. May buot pa lagi noon tani mo. Wa lagi ko masuko. Ay, arang-arang yun taon. Kaya wag yun masuko na ako, kay may pahiyo mag-ahat. Hala, uy, kanindot silang story, no? Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal, bugas kailan pa man. Uy, bati, awa naman mo ngisi. Sige ta siya nga, musod ako sa bahay. Tay sa Lane, uy. Muro to yung mong gipangluuran na ako. Ha? Kalain. Kanak may pangutana pa mo kunin mo kadiyot. Ha? Unsa man na? Kanang, ay na lang, uy. Mawaw kunin mo, manabi niya ka. Siyo, uy. Sige na, kay malakaw na ko. Sabi pangutana ni mo.
Ay, kanang. Tasyang. Ayaw pa nabi, ha? Hi. Oh, lagi, oh. Sorry na ko, Tasyang. Ay, tayo pa sa ikadiyon sa good, Elaine. Basta ayaw sa good pang luod. Good. Sige. Unsa man lagi na? Ay, Tasyang! sige, bitaw. Ay, sige. Kuan ba ka ng, what to manguyab ni mo si Robert? Daylene? Ikaw ba? Ah. Unsa man ang pangutana ni mo eh? Sige na, may importante pa kong buhaton. Ay, kakadiyot sa good, Elaine. Gumoy, Kung bahin man ka ni Ana, I'm sorry. naniguro man lang ko, Lane ba? Ang ako ba, nagduda magud pa ng Robert? Unsa nagduda ba? Nagduda nga unsa? Pero may magud na siya magbalik-balik din ni good. Unya kada kakita niya nako, mupahiyon kit siya. Kisa may di magduda ana, be. Day! Hala, uy. Sirit mo lang tritsyo. Mura maggripong way tubig. Gilukas at paminahon, oy. Basta kay nagduda dyan ko anang Robert. Nga may kahit konting pagtingin na siya nako ba? Matay pa, more pa. Uy, buyag. Ni ang among picture ni Jan. Suwa pa siya mawa. Jan, dili na unta ko gusto mo tanaw ining atong mga picture. Pero, dili na ko kaya, Jan. Dili na ko kaya nga dili makakita ni mo. I love you, Jan. I love you. Nganong kalit man kang nawa, Jan. Nganong kalit man kang nawa. Ngano man. I love you, Elaine. Robert? Jan? Nagdamgo lang di ay ko. Nagdamgo ko ni Jan. Pero, ang iyang tingog. Tingog ni Robert. God. Nga naman to. Nga nang ingon ni ato nga akong damgo. Usipot, ining ipasapot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!